RMN Listen Ring Anodan Basket Edition. Okay, mga kasama, maayong adlaw na sab. Og libot suroy na gihapon ta mga kasama. Og kauban gihapon nato mga kasama si Radyoman Dodong rin lumusbog alang sa pagtunol ani nga panud-an ko nga basket edition mga kasama. Okay, atong putahi karong hapon na mga kasama o binihunan with karning manok. Kompleto ni mga kasama, naay bihon, naay carrots, naay tuyo, naay repolyo, naay mantika, naay atsal. Dirita mga kasama sa Purokten, Talumong, Siminto, ni nga syudad Surabao o manghatag na punta. Kasi may pangalan nato, nay? Si Aurora Cabatanya. Pila may edad nato, nanay? 52 na. Mangutan ako anang radyo di agating silod sa nga istasyon na? Sa DexDC, sa EM. Nga ganahan man dyan kami minaw Dex DC. Ay, number 1 sa balita o number 1 po sa mga drama. Hindi ka basta-basta. Mangutan ako kinsa may nailhanin mo na sa Dex DC. Si Lumusbog Dodong. Di ka basta-basta. Di ka basta-basta. Imo jong nailan si kasamang Dodong irin lumusbog. Ito nang itunol ang kining ato ang putahi karong hapuna. Gidawat na, dawata ma'am. Okay, unsa may mensahe nato ma'am sa imong mga silingan? Ang akong mga silingan dire, kanang paminaw mo sa DexDC, paminaw pa mo og kanang balita og drama. Mao na mga kasama, paminaw gyud mo sa DexDC kay kamo lang sab ang sunod na matunulan aning panud-an ko nga basket edition. Kaba nato si Radyoman Dodong irin lumusbog. Ako ni si Radyoman Dodong Pulayaw, tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition.